Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilukso, isayaw ang imong tiil, pagkanta, pagsinggit, pagmaya ug pagdayin. Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilukso, isayaw ang imong tiil, pagkanta, pagsinggit, pagmaya ug pagdayin. Kay si Jesus nadula mo balik, hari siya sa kaharian, labaw siya sa tanan. Ibayaw ang imong mga kamot ug iluhod ang imong mga tuhod, simbahan Ginoong maluluwas ta, kay haduol na ang pagbalik niya. Ibayaw, ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilukso, isayaw ang imong tiil, pagkanta, pagsinggit, pagmaya ug pagdaig. Ibayaw, ipakpak, ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilukso, isayaw ang imong tiil, pagkanta, pagsinggit, pagmaya ug pagdaig. Kay si Jesus, kay si Jesus, hari siya sa kaharian, labaw siya sa tanan. Ibayaw ang imong mga kamot ug iluhod ang imong mga tuhod, simbahan Ginoong maluluwas ta, kay haduol na ang pagbalik niya. Ibayaw, ibayaw ang imong mga kamot ug iluhod ang imong mga tuhod, simbahan Ginoong maluluwas ta, kay haduol na ang pagbalik niya. Hallelujah, atong palakpakan atong bihing Dios mga igsoon. Tinuod gayud Jesus nga haduol na gayud ang imong pagbalik, amahan. Hallelujah. Amo kang ginadaig, Lord God. Amo kang ginapasalamatan, Ginoo, tungod sa imong kamaayo sa among mga kinabuhi, Jesus. Hallelujah. Sukad pa sa sinugdanan, Lord God, masking dili kami angayan, Lord, masking kami makasasala, Lord, apan ang imuang pulong, Ginoo, ang imong gugma, Ginoo, matinudaanon gayud diri sa among mga kinabuhi, Lord God. Hallelujah. Sukad pa sa sinugdahanan, ikaw gayud matinud-anon. Sa panahon nga kami mo sangpit sa ngalan mo, dunggon mong mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Sukad pa sa sinugdahanan, ikaw gayud matinud-anon. Sa panahon nga kami mo sangpit sa ngalan mo, dunggon mong mga paghangyo ko, sumala sa
ikaw lamang Jesus. Sukad pa sa sinugdahalan, ikaw gayud matinud-ano. Yes, Lord. Sa panahon nga kami mo sangpit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saad mo. Matinudanon, nudanon ka sa mga pulong mo, mga saad mo kanako, gikuptan ko. Wala ka na usab, sukad pa kaniya tong paglaom ko, ikaw lamang Jesus. Yes, Lord. Ikaw lamang gayud, Ginoo, ang among bugtong nga manluluwas, Lord God. Kanimo lamang gayud na mo mapatunan ang tinuod nga kalipay, Ginoo. Kanimo lamang na mapatunan ang tinuod nga gugma, Lord God. Hallelujah. Amo kang ginadaig, Lord God. Matinud-anon ka. Matinud-anon ka sa mga pulong mo. Hallelujah. Come on, church. Atong ipatigbabaw ang atong tingog diya sa atong buhing Dios. Kay wala gyud taniya gipakya sa iya mga saad. Hallelujah. Sukad pa kaniya to ang paglaom ko, ang paglaom ko, ang paglaom ko. Ikaw lamang Jesus. Yes, Lord God. Dalaygon ka kayo, Ginoo, ning gabi una, Lord God. Kanimo lamang na mo'y patigbabaw ang among tingog, Lord. Hallelujah. Amo kang ginapasalamatan, Ginoo. Yes, Lord God. Salamat gayud, Lord, sa imong kamaayo sa among mga kinabuhi, Jesus. Ako magabasa sa pulong sa Ginoo sa Panultihon, Kapitulo 3, versikulo 9. Pasidunggi ninyo ang Ginoo pinaagi sa inyong bahandi ug sa unang bunga sa tanan ninyong kita. Sa pagsugod sa bagong tuig, maghatag kita na mapasalamaton ug masaligon kay ang Dios na matinud-anon niaging tuig mao gihapon ang Dios na magahatag ug magapanalangin kanato karong bag-ong tuig. Ang Dios magapanalangin sa iyong pulong. Amen. Manglingkod ang tanan. O karon atong andamon ng atong mga kasing-kasing. Alang sa paghala diya sa atong buhing Dios nga adunay kalipay. Hallelujah. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daygon ta ang Dios mo saligtan niya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Let us pray. Amahan namo nga langit nun, dalay kon ka Ginoo ni taknaa karon sa kagabhion.
Mapasalamaton kami Ginoo nining salapi kinitahan sa imong katawhan nagibalik nga na kanimo especially niining unang adlaw ining tuig 2026 Ginoo. Lord salamat gyud kay ikaw gyud nagapanalangin sa imong katawhan Ginoo ug nasayod ko Ginoo nga pagapanalanginan pagyud nimo Ginoo ang among mga kinabuhi Ginoo nining tuig 2026. Lord, i-bless nimo kini nga salapi nga kini magamit gayon para sa imong kahimayaan, para sa kalambuan sa mga buluhaton, labi na sa among mga handom ug mga tinguha, among pagabuhaton ng mga buluhaton nining nga iglesia nining tuig 2026. Panalangin ang ilang mga panarbaho, mga source ng panginabuhi ug ang tanan nga naghago Ginoo. Kung ginasali ginatugyan kanimo ang tanan, in Jesus name I pray. Amen. Maayong gabi sa tanan. Merry Christmas. Happy New Year. No? Happy New Year sa tanan. Bulahan ka igsuon kay nining unang adlaw sa tuig 2026 ani ka dinhiya sa balay sa Ginoo aron sa simba kaniya, pagpamati sa iyang pulong o pagpakig-istorya nga na kaniya. Og arang-arang ta karon kay na kumpara atong Pasko no, atong Christmas Day gyud sa 25 kay kami ra gyud to, upat ka buok, ikaunom tong duha ka bata, si Samuel ug si Nathan. Pero karon arang-arang kay nadungagan ta no. Og unta daghan gyud unta mo apil no kay kuan gud ni siya unang prayer meeting gud ni siya sa tuig 2026 nya unang adlaw pag yun sa uno. No kung mutuo mo og lihi, mutuo ba mo og lihi? Ha? Dapat nianhi na to sila kung nitutog lihi. Ha? Pero murag lahi may gipalihi sa uban. Murag unta nga to ang celebration bitaw sa tuig o sa pagsugat sa 2026 is nahimaya ang Ginoo. Kay pangit kayo pamalandungon o gunahunaon na gisugat nato ang 2026 na subo ang Ginoo sa ato ang mga kinabuhi. No kay ang Kristohanon lahi gyud dapat unta mosugat sa New Year, no? Dili pareha sa kalibutan. Pero sad to say nga ang mga Kristohanon mao'y nadala sa pamaagi sa kalibutan sa pagsaulog sa New Year. No. Kagabi kami ni Carla kay lagi nang laag pa man mi ng adlaw kay pakaon sa iro dito sa Grande. Nya nang adto pa mi atong si pangalan to? Oh, basta kay mo to. Isuroy na mga bata. Pagkahapon nakauli mi sa balay, gipangkapoy. Tulog ka dali. Ay wala gay katulog dai, nag-prepare na para sa mga lutuon. Bisag kami lang, kami raman upat raman mi kabuok sa balay. So nag-prepare pod mi kay bisag upat ra mi, ga-prepare gyapon mi kay para pod nga okay amo ang New Year namo. Unya si Carla kay ga-prepare na sa og sensilyo kaya dong isabwag. Pangpaswerte. Ingon ako siya nga, ang swerte na sa Ginoo, wala sa sensilyo. Kumidyahan kay nako siya. Dapat papel imong gitsa kay kung sensilyo lang gyapon karon. Sensilyo man mong pangitsa. O to pagka siguro mga alas 10 kapin mi or alas 10 mi nakatulog. Nya nag-ingon naman siya nga ato na lang kuan kanang sa ulogon ang New Year nga magpasalamat sa Ginoo ug mag-pray. So unya ingon siya tulog sa ta nya matatag kadlawon kay mag-ampo pasalamat sa Ginoo. Kung sige, yung problema. Pag alas 12 kay kamat naman na kuan siya kay nagdada sa sensilyo. Nagsaba-saba siya pero wala niya gisabog ana ra siya. Murag uyog-uyog sensilyo. Asa mingaw daw kayo. Ano ko nga sa man nga kana mong gud ng pagpabuto kanang mga saba mga motor pangpaabog man gud na nila sa malas. Tuod tag malas ang Kristohanon man ta. Ha? Mo na akong gingon bitaw nga usay kita ng mga Kristohanon murag na danita sa pamaagi sa kalibutan. Ang ilang pagsaba-saba ilaha man gud ang gihimo aron sa pag-abog sa malas. Wa man ta nagatuog swerte og malas, nagatuo man tag panalangin. Ha? Nagatuo tag panalangin kay Kristohanon, man ta motuo kag malas. May magwa tay Ginoo. Motuo kag swerte nga mas gamhanan ang Ginoo kaysa swerte. Kung i-bless ka sa Ginoo, i-bless gyud ka sa Ginoo, di na kay swerte nya. Maingon silang uban nga kini kay naani kining usa pa na ila sa tiil di ni swerte. Naman og kuan naada ang kuan sa kinabuhi, no? Sa moto nga pagka alas 12:30 kato 13. Kinsa man naghimo adto?
Ha? Siya, nag-prepare siya og puan. Sa to yung mag-prepare ni mong 3C ba to? Oh, wala di ay. Okay, akong gihap ang di ang iyahang grapes niya, sobra man 3C kay 2 man kilo. So, wala nga. Ang iyang kiat-kiat, 1 kilo, sobra po to 3C. So, mo to nga, amo na lang, amo ang gisugat, amo ang ah, New Year kagabi nag-pray mo, nagpasalamat sa Ginoo sa iyang kaayo sa mua, sa buok tuig kay kanang salamat ta sa Ginoo kay naabot pa tag 2026 tungod sa pwede man gud ta nga di kaabot og 2026 no kung kuhaan kita sa Ginoo og kinabuhi. No? Wala nga una gid natong i-appreciate ang Ginoo kasi dunggan ang Ginoo kay nakatamak pa ta, nakalahos pa ta sa 2026. So this time atong himuon before ta mamati sa pulong sa Ginoo, ato ang pasalamatan ang Ginoo sa ato ang kinabuhi sa tibuok tuig 2026 no. Kung naamang kay mga dili maayo nga kasinatian sa tuig 2025, apila sa pagpasalamat sa Ginoo kanang mga experience nga ingon ni ana kay kung wala na siya dili pud ka mahimong inana pud ka dasig sa Ginoo no. Kay usahay pag sobra sa panalangin o pabor sa Ginoo ang gihimo himuon niya sa tua, mahikalimot ta sa sandurot gid sa iyaha. Kay naa naman sa tua tanan. Labi na kung tagang kagdagang kwarta, tagang kagdagang panalangin. Unsa pa may imuhang atuan simbahan? No? So mo na nga kanang mga dili maayo nga mga nasinati nato sa tuig 2025, mga lamas to siya sa ato ang pagkakristohanon para mo tubo kita ug makasabot kita sa mga pamaagi sa Ginoo. So ato ang pasalamatan ang Ginoo ni ana tanan. Og unsa pa gyud ang iyang gihimo, panalangin man kung giunsa ka pag-bless sa Ginoo sa tuig 2025, imuha ka ng pasalamatan sa Ginoo. Kay unya before ta manguli, ato pong i-pray sa Ginoo ang ato ang tuig 2026. But this time, ato ang pasalamatan ang Ginoo ang tungod sa gihimo sa tuwa sa 2025. Maayo man o dili maayo ang atong nasinati. Ang importante ang presensya sa Ginoo nagalihok sa atong kinabuhi mao nang nakalusot ta, no? Hantod ning tuiga 2026. So let us bow down our heads and let us thanks the Lord. Yes, Lord. Salamat kay Ginoo sa imong gayong pabor kadamo sa tuig 2025. Salamat kayo sa mga panalangin. Salamat sa mga pagsulay, mga problema. Tungod kay kining tanan Ginoo, nahimo gayod na nakatabang sa amo Ginoo na may suod pagayod nga na kanimo. Salamat gayud Ginoo kay bisan taliwala sa mga katalagman nga nitabo sa tuig 2025, imo gyud nagiprotektahan ang kinabuhi sa imong mga katawhan hantod Ginoo nga nakalusot gayod nining adlaw, unang adlaw sa tuig 2026 Ginoo. Salamat gyud sa mga panalangin, mga kahibulungan ug dagko na mga butang na imong gihimo sa imong mga katawhan Ginoo. Kuang ginasalig, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Tusbon nako maayong gabi sa tanan.
Sige, dili ta mag-alangan kung aduna mo'y Bible. Abli, uban ka na ako sa libro sa Joshua. Joshua, common ni siya nga verse. Joshua chapter 24, verse 15. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ug kung dili kamo buot mo alagad sa Ginoo, pagpili kamo niining adlaw kung kinsa ang inyong alagaran. Ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong katigulangan dito sa unahan sa suba o ang mga Dios sa mga Amorihanon nga ang yuta mao ang inyong gipuy-an. Apan alang kanako ug sa akong panimalay mag-alagad kami sa Ginoo. Ang Dios ug panalangin sa iyang pulong. Let us pray. Amahan namo nga langit non. Salamat gid sa imong pulong. Ako ang nabasa. Panalangin ni kini Ginoo masabtan namo kini ug tuguti nga kining imong pulong Ginoo. Maga-remind ka namo ilabi na gayod niining pagsugod namo nining tuig 2026 Ginoo. Nga mahinumdum gyud mi Ginoo kanimo og tagaan gyud kanamo og luna gyud sa amo ang oras, sa amo ang panahon, sa amo ang kinabuhi, sa among nahuna, sa among kasing-kasing Ginoo. Ako ang gina-pray usab, natagan nimo kog langit no nakaalam, aron makahimo ako sa pagsaysay, pagpasabot nining imong pulong. Ako ang ginasali, ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Ang ato ang gibasa, mao kini ang gisulti ni Joshua sa iyahang mga katribo o sa iyahang pamilya. Tungod kay, kini si Joshua, isa kini siya sa mga right hand ni Moses. Kauban ni sila ni Caleb. No? Kauban ni sila sa 12 ka nag-espiya dito sa Promised Land o sa Kanaan. O kini silang duha, nahimo ni silang kanang sa pana maayong tigbalita, no? Maayong o nakakita og maayong sitwasyon dito sa sulod sa Kanaan bisan luyo sa negatibo nga nakita sa laing napulo ka mga espiya. Hinungdan nga kini si Joshua nakabaton siya og luna didto sa Kanaan, apil na to si Caleb. Kay mao man ni ang ilang gipangayo ngadto kay Moses, no? Tagaan sila og luna para sa ilahang tukuran o puy-an sa ilahang pamilya. Sa diha nga naana sila sa sulod sa Kanaan, sa Promised Land, may mga katawhan sa Ginoo nga mitabok sa maong nga Promised Land, sa maong Jordan River. Nga diin nagunahuna nga mubalik ngadto sa Tabok. Tingali ang uban mubalik na lang dito sa Egypt, ug ang uban nagpabilin diha sa yuta nga ilahang naangkon human sila makatabok sa Jordan River. Og sa diha nga naana sila dira og namuyo na sila dira. Siguro may mga komosyon nga nahitabo og may mga argumento na mga nahitabo during sa ilahang pagstay dito. That is why nitindog kini si Joshua ug ningon siya nga kung dili kamo buot mo alagad sa Ginoo, pagpili kamo. Kay tingali gidala nila ang ilang giila nga Dios dito sa Kanaan, isang Dios nga nagdala og nagluwas kanila pagawas gikan sa Egypt og naghatod kanila dito sa Kanaan. Hinungdan nga mao pud ang ilang giila nga Dios dito sa Kanaan. Pero naay may mga Israelites nga dili mo simba tingali sa Ginoo ni Moses, ni Joshua ug ni Caleb ug sa mga katawhan sa Ginoo ni atong panahona. Tungod niya mo nang mitindog ni si Joshua ug mingon siya nga kung dili mo buot mo alagad sa Ginoo, pagpili kamo nining adlaw. Kung kinsa ang inyong alagaran, ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong katigulangan didto sa Tabok o katigulangan dito sa unahan sa suba, o ang mga Dios ba sa mga Amorihanon nga ang yuta mao ang inyong gipuy-an. So gipapili sila. And then mingon si Joshua, pero alang kanako, ako ug akong panimalay karong adlaw mag-alagad sa Ginoo. So gipahinumduman kita sa Ginoo na
gipahinumduman kita mahitungod sa ato ang commitment diya sa Ginoo. Now, ang atong mensahe, ning taknaa sa kagabhion, magahisgot kita ning gitawag a fresh commitment for the new year. Importante nga aduna tay bag-o nga pakigsaad sa Ginoo kay tingali og naluya na ta og nawala na ta sa ato ang mga commitment. Kay usually kining ato bitong mga saad sa Ginoo, maayo ra ta og bag-o lang, bag-o pa ta gasugod, no? Pero mudagan ganing panahon, mawala ta sa pasi, mahikalimot ta nga nagsaad man ta sa Ginoo. Mabitaw nang sa kaminyo o na sila yung mga renewal of vows, no? Tungod kay para i-renew ang ilahang mga commitment, ang ilang mga saad sa usag-usa. Kay importante man na siya nga i-remind ka pag-usab sa imong mga saad. Muna, kita usab ingon na mga Kristohanon, kinahanglan aduna kitay bag-o nga commitment, mga saad niining o alang niining bag-ong tuig. Now, every year demands a decision. Matag tuig ini siya. Naga-demand og decision nato. Kita mismo kay every year nagitay decision nga himuon. Kung for example, decision kung magpabilin pa ba ka sa Davao o muadto ka na dito sa bukid. Muli ba ka sa inyong probinsya? Muli ba ka dito sa inyong ginikanan? Mag-decision ka whether magpadayon pa ba sa pagtrabaho or maundang o mangita og trabaho. Diha po sa itong pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan tang mag-decision. Magpabilin ba ta nga kanang luya o mo decide ka nga mo grow o magpatabang sa Ginoo, mag-alagad sa Ginoo, mo decide ba ka nga magpagamit sa Ginoo sa ministry? So do na kay decision na himuon diya sa imuhang kinabuhi. Now every year demands a decision. Who will you serve? Kinsa bagyot ang imong alagaran? Sama kay Joshua. Sa dihang amingon siya, pagpili mo kinsa inyong alagaran karong adlaw. Ang Dios ba sa inyong mga katigulangan nga didto sa tabok? O ang Dios ba sa mga Amorihanon nga mao'y tag-iyan ining yuta nga inyong gitumban? Basta ako akong panimalay mag-alagad sa Ginoo. So kinsa ba ang imong alagaran karong tuiga? Ha? Ang Dios ba? Ang trabaho ba? Ang luling hayaw ba diri sa kalibutan? O ang kalibutanon na kahilayan? Kinsa bagyod ang imuhang alagaran? Unsa bagyod ang decision na imong himuon? Now, matud pa, a fresh commitment for the new year. First, commitment is a daily choice. Unsa daw ang commitment? Ang commitment adlaw-adlaw kini nga pagpili. Ano man? Tungod kay dunay posibilidad na mausab, mulubad ang atoang mga commitment. Ni-commit ta karon na magkuan ko karon, mag-pray ko sa Ginoo. Pero sunod nimong pray kay sa sunod New Year na pod, no? So dapat dunay daily commitment, doon na tayo daily commitment o daily kinanglan adlaw-adlaw kita nga mupili nga mo-commit diha sa Ginoo. Now in Luke chapter 9 verse 23. Ingon pa ang Lucas kapitulo 9 versikulo 23. Og siya miingon sa tanan, kung adunay buot nga mosunod kanako, kinahanglan magdumili siya siyang kaugalingon og magpas-an sa iyang krus matag adlaw og mosunod kanako. See? Katuning moment, katuning time nga may mga taong may approach kay Jesus ug naapoy gi-approach si Jesus mismo. Nga diin aduna sila lain-lain na mga alibay. Ang alibay nila, isa sa mga nag-alibay kay muli sa siyang papa kay ilubong niya iyang papa nga muli sa siyang balay kay ang papa daw iyang ilubong nga namatay. Yang isa po ni nananghid pod nga nananghid daw siya sa iyang pamilya. Mao nang ingon ni Jesus Christ nga kung buot kang musunod kanako, kinahanglan pa sa ano nimo imong cross adlaw-adlaw. Now, ingon ng mga Kristohanon, kita ng mga Kristohanon, kinahanglan nga ang atoang decision na paghimuon adlaw-adlaw ni. Kaya nga naman, anong gigamit ri ang word na adlaw-adlaw? Musunod ka kanako adlaw-adlaw. Kay posible man God,
For example, karon ganado ka karon mag-worship sa Ginoo. Ganado ka karon magbasa sa pulong sa Ginoo. Ganado ka karon mag-ampo sa Ginoo. And then pagkaugma, tungod kay gikapoy ka, ha? Gikapoy ka sa imong trabaho, gikapoy ka ba sa lain-lain na mga kalihukan, naapektuhan karon ang imuhang commitment. Nga di lang sa kumuampo ron, di lang sa kumubasa sa pulo sa Ginoo. And then hantod na anad na, o hantod nga wala na. Sunod New Year na po. So man importante nga i-renew nato ang ato ang commitment. O kini nga commitment di lang kay one time basis ni siya kun dili adlaw-adlaw nga ato ang himuon kini nga commitment. No? Kitang tanan including myself, no? Kay bisan ako luya ko pag abot ani. No? Naagi yung mga panahon nga dili jud ko makalahutay, ha? Dili gyud diretso. So man ato ang pahinumduman atong kaugalingon na kinahanglan nga ato agyud ihatag atong commitment o kini nga commitment kinahanglan adlaw-adlaw nato ni. Adlaw-adlaw nato ni siya. Commitment is not emotional. Unsa ang commitment? Ang commitment dili siya emotional. Kay basin unya og mo-commit ka sa Ginoo kay kanang lami imong kinabuhi. Ana ba? Dagag panalangin, dagag kwarta, mayog lawas, walay problema, hayahay ang kinabuhi, manang nag-commit ka kay kanang hayahay man mong kinabuhi, mag-alagad ko sa Ginoo karon. Mao nay tawag emotional. Kay nga naman, pag maabot ka nimo ang bad times sa imong kinabuhi nimo, wala kay kwarta, na kay balatian, dagag kag bayronon, dagag kag utang, wala kay makuot sa imong bulsa, nawad-ang kag trabaho, di na kamo commit na pod kay pinasikad lang man sa imong emotion ang imong commitment diha sa Ginoo. Ang commitment usa kini ka-intentional. Bahalag mo bagyo, mag-alagad ka sa Ginoo. Bahalag way kwarta, mag-alagad ka sa Ginoo. May kwarta o walay kwarta, maayog lawas o may balatian, may trabaho o way trabaho. Gubot ang palibot o malinawon ang palibot. Gubot ang pamilya o malinawon ang pamilya. Subo ang pamilya o malipayon ang pamilya, kinahanglan nga magpadayon ka sa pag-alagad sa Ginoo. Kay mao kini ang gitawag og intentional nga commitment o pag-alagad sa Ginoo. Ikaduha, half-hearted Christianity fails. Di gid ka kalahutay igsuon kung half-hearted ka nga Kristohanon. Kana bitong ingon nila nga kung sa gugma pa kay 50-50, 50-50 ihatag nimo ang imong paghigugma and then 50 ang laing 50 i-reserve nimo sa imong kaugalingon na. Pag 50-50 na gani ang tao, kamatyunon na. So kung imuhang 50-50 ang imuhang commitment diha sa Ginoo, kamatyunon na siya nga commitment. Mutuo man na, kamatyunon na siya nga commitment. Mo nay mahitabo na pag-abot sa mga pagsulay, dili ka kalahutay, dili ka mo padayon sa pag-alagad sa Ginoo kay 50-50 man ang imong commitment. Pag ang tao 50-50 na gani, mabalaka na ang pamilya. Unya ang doktor ana mag-abiso na sa imuha o magpahinumdom nga, oy, murag milagro na lang sa Ginoo. Nga kining imuhang asawa, sir, or bana, sis, or ma'am, nga mabuhi siya. So 50-50 na siya. Milagro na lang sa Ginoo. Ang atuang commitment diha sa Ginoo ayaw himuang half-hearted. 50-50. Kay basin unyag, di ka kalahutay pag abot sa mga problema, dili ka padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Basin og matumba ka, mapukan ka, tungod kay half-hearted ka nga klase nga Kristohanon. And remember, ang half-hearted na Kristohanon mapakyas gyud siya. Mapakyas yun ka igsuon kung half-hearted ang imong pag-alagad sa Ginoo. Kung half-hearted ang imong commitment diha sa Ginoo. Revelation 3:15 and 16. Unsay giingon? Gipadayag 3:15 and 16. Ingon ang pulong sa Ginoo, nasayod ako sa imong mga buhat, nga ikaw dili bugnaw ug dili usab init. Maayo unta og bugnaw ka pa o init. O kay ikaw dagaang man lamang, dili bugnaw ug dili usab init. Iluwa ko ikaw gikan sa akong baba. O see? Mo ni ang mensahe sa iglesia sa Laodicea. Nagiingnan sila
nga nahingan sila sa anghel nga nasayod ako sa imong mga buhat nga ikaw dili bugnaw ug dili usab init. Mao ni ang pasabot sa half-hearted. Unya ningon siya nga kay ikaw dagaan man lamang dili bugnaw, dili pud init, iluwa ko ikaw gikan sa akong baba. See? So, mapakyas yun kay igsuon. Kung ang imong pag-alagad sa Ginoo kay hilaw-hilaw o hilaw-init, kay di yun ka makalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Mapukan o mapukan ka. Mao ni ang gikasaway sa Ginoo diya sa iglesia sa Laodicea. Now, God desires full surrender. Hinunduman gyud nato na siya. Gusto sa Ginoo nga mo surrender kita sa Ginoo. Itugyan nato ang kinatibukan natong kinabuhi diya sa Ginoo. Apil na atong time, ato ang trabaho, ato ang kalihukan, mga activity sa kinabuhi nato, atong isurrender tanan diya sa Ginoo kay maunay gusto sa Ginoo nga atong himuon this year. Nga mo surrender ta diya sa Ginoo. Surrender nato diya tanan sa Ginoo. And lastly, blessings follow commitment. Now, kung atuan ning sabton, kumbaga lahi ni siya sa katong ginatawag bitaw nga mag-alagad ko sa Ginoo para mapanalanginan ko. Kay kuan man gud siya, mura ka kanang sa ba na? Kanang double-sided ba? Do na kay kalibutanon nga intention nga nung nag-alagad ka kay para panalanginan ka. Pero kini siya matud pa dira blessings follow commitment. Nga kung ikaw makita sa Ginoo, nga ikaw matinud-anon sa Ginoo, di lang kay nangalagad lang ka, nagsimba ka, nag-appeal ka sa uban ng mga activities sa church is maingon na ka nga ako ning buhaton kay para panalanginan ko. Kundili gusto sa Ginoo na makita nga ikaw matinud-anon diha sa iyaha. Kay kung makita nga ikaw matinud-anon sa iyaha, dili gid bupakyas ang Ginoo sa pag-release, pagbubo sa iyang panalangin diha kanimo. Matud pa ang Deuteronomio Kapitulo 28, versikulo 1, ngadto na sa 2. Deuteronomy 28, versikulo 1, ngadto na sa 2, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ug kun inyong tumanon ang tingog sa Ginoo nga inyong Dios, nga magmatngon sa pagbuhat sa tanan niyang kasuguan nga gisugo nako kaninyo niining adlaw, ang Ginoo nga inyong Dios magbutang kaninyo ibabaw sa tanang nasod sa yuta ug kining tanan nga panalangin moabot kaninyo ug mudangat kaninyo kun inyong tumanon ang tingog sa Ginoo nga inyong Dios. Subot pasabot aron ka mahimong panalanginan sa Ginoo, kinahanglan usa nga magmatinud-anon ka sa iyaha. Kinahanglan usa na makita ka nga imong tuman ang tanan nakasuguan o mando sa Ginoo. Kay kung irresponsable ka nga klase nga Kristohanon, mutimaw, mawala, munas, mutaob ang imong klase sa pagpangalagad sa Ginoo, mura kag kabuti na muturok lang panahon sa ting ulan, pero panahon sa ting init, di ka kitag kabuti. Kabuti, ligbos ba? Kanang mushroom o kanang kajuji. Kailan mo mushroom, no? Mushroom, dito na, muturok na sila panahon nga, ting ulan-ulan. Ang kajuji pod. Ang kajuji, mo nang muturok na sa mga lata-lata nga kahoy, mga gabok nga kahoy. Pareho na sila maggulay. Pwede ni mo na adubuhon, no? Gisahon. Dili, inaana ang pagpangalagad sa Ginoo nga, mutunga lang o panahon sa panalangin. Panahon nga, maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi. Unya panahon nga, ting init, but pasabot, pitos ang kinabuhi, nagag-problema na yung mga balatian, di na pud ka muturok. Di na pud ka mangalagad sa Ginoo. Now, mo demand ka og blessing, dili jud ka panalanginan sa Ginoo. Kay ang blessing sa Ginoo, matud niya, nagbase sa imuhang commitment. Kung ikaw bagyod matinud-anon sa iyaha. Mo nang ayo katingala anong pait mangyapon akong kinabuhi, nga nangalagad unta ko sa Ginoo. Di lagi na tinubdan sa panalangin ang pag-alagad lagi sa Ginoo. Usa man nang nag-alagad ka sa Ginoo pero di pud ka matinud-anon. Gusto sa Ginoo nga matinud-anon ka. Dili kay igo lang ka nga mosimba niya enough na maningil na ka sa Ginoo. Namingon ka nga asa namang blessing Ginoo nga gasimba man ko every Sunday. Pero ang pangutana diha, faithful ba ka sa Ginoo? Matinud-anon ba ka sa Ginoo? Matinumanon ba ka sa iyang sugo diha kanimo? Obedient ba ka sa Ginoo? Na kung wala ka ana, murag gihimo na lang nimong routine ang pagsimba. Kanang naandan na lang ba? Domingo ron mosimba ko. Para na lang aron ingnon na Kristohanon
Pero wala gyoy pagpakita nga ikaw matinud-anon sa Ginoo. Di kang panalanginan sa Ginoo. Kay gusto sa Ginoo nga panalanginan ka kung tarong na ang imong pagpangalagad sa iya. No? So ingon niya dali, obedience releases blessing. Kinahanglan natong magtuman sa Ginoo para panalanginan ta. Muna kung gusto kang panalangin, pagmatinumanon gyud sa Ginoo. So ang atoang conclusion, ingon diriya sa matud pa ni Joshua, as for me and my house, we will serve the Lord. So kinahanglan desisyonan nato sa atong kinabuhi karong tuiga kung kinsa atong alagaran. Especially sa mga ginikanan, especially pareha kay Joshua. Si Joshua usa ka matinud-anon nga amahan. Usa ka matinud-anon nga leader sa Israelites. Kay sa iyaha gibilin ni Moses ang katungdanan sa pagdumala sa katawhan sa Ginoo. Kay wa naman siya makasulod sa Kanaan. Pero kini si Joshua, dili lang siya leader sa katawhan sa Ginoo, kundi usasab siya kaamahan. Usa ka amahan, dunay asawa, dunay mga anak. O kining iyang desisyon na iyang gihimo, di lang para sa nasod, kundi para sa iyang pamilya. Amingon gid siya, basta ako ug ang akong panimalay mag-alagad sa Ginoo. So ikaw amahan, ikaw inahan, desisyon ni igsuon karon tuiga. Nabisag unsa pa may mahitabo, mubagyo man umulinog o doon na may balatian o mahimong adunay kawaladon ang imuhang kinabuhi karong tuiga. Alagari ang Ginoo. Pangitaa og alagari ang Ginoo sa imong kinabuhi. So before ta mangundang, sama sa akong gingon ganina, ato ang i-pray sa Ginoo ang ato ang tuig 2026. Walay nasayod sa tua kung unsay mahitabo sa tua. Starting, ugma o karong gabi samtang na mahulay ta. Unsay moabot ka nato hangtod matapos ang tuig 2026. No? Walay naibalo sa tua. Unsang atong mahimong kinabuhi, napabatay trabaho o wala tay trabaho. May pa ba atong lawas o aduna tay balatian? O gubot ba atong pamilya o malinaw atong pamilya? Ang imuha lamang ang imuhang dapat hibaluon igsuon nasa Ginoo ka kanunay mo sangpit. Ug magpakitabang sa Ginoo karong gabihiuna, karong taknaa na iyang panalanginan ang imuhang tuig 2026. Gikan karon hangtod nga matapos kining tuiga. Iampo ang imuhang mga minahal sa kinabuhi karong tuiga, ang imuhang panginabuhi karong tuiga, ang imuhang panglawas karong tuiga. Na i-bless sa Ginoo ang imuhang kinabuhi sa tuig 2026. So, gyangin ako ang tanan sa pagtindog. Unya, mag-pray ta sa Ginoo silently. And then, akong i-close unya. So, let us bow down our heads and let us pray. Yes, Lord, dalay kong kagayon, intak naa sa kagabhion. Salamat Ginoo sa imong pag-uban kanamo. Sukat ka ganina. Salamat Ginoo sa imong presensya. Salamat Ginoo sa imong pulong nga naga-remind kanamo may tungod sa bag-ong pakigsaad kana kanimo, bag-ong commitment kana kanimo nining tuig 2026 Ginoo. Na mahimo gid mi nga
mahimo gyud ming matinud-anon nga na kanimo, mahimo gyud nga pilion kanamo adlaw-adlaw sa mga kinabuhi og tagaan og pagpakabana og mahimong matinumanon diha sa imong mga mando nga ni kanamo Ginoo. Lord, continue to bless our lives Ginoo in 2026. Kinabuhi sa mga katawhan, panalanginan nimo ang ilang kinabuhi diha sa pinaagi sa paghatag kanila og paayong panglawas, pinaagi usab sa pagpupo sa mga panalangin financial para ma-sustain ang ilahang nga panginahanglan sa tibuok tuig. Kalinaw sa pamuyo uban sa ilang mga minahas kinabuhi, panaghiusa, panagsanabtanay ug tanan Ginoo nga source sa panginabuhian nila Ginoo imong ablihan ug imo gayud silang panalanginan. Sa among pagpamauli karon, ubanan nimo kami panalipdan, ilayo kami sa mga katalagman ug sa mga kadautan diha sa kadalanan. Labi na sa among pagpangatulog karon nga gabi imong ubanan kami uban amo ang mga minahas kinabuhi. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Hinaot ang gugma sa atong Ginoong Kristo, ang kalinaw ug pakikambit makikuban kanato sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.